guys, maayong gabi. So karon na pud magluto ta og para panihapon. Ang minato to ang kalha. Kaluto na og kanon. Asa man daning mga kubas na ni Loy. Si Loy ang lungag na pud. Aman ang kuan pagkuan sa ahos bi. Ahos sa mga bata. Puon dani ngit-ngit kay kuan ang suga to sa buhan. Pero na pa yung solar. Pero la gid yung solar og ko ano. Nya, sa man na imong gibuhat dana. Oh, nagkaon siya tambis. Nya mong lutuon karon. Andi nang tinapa bidi. Tinapa nga laki mi with oil. Nya nasa dayon mi ngising-ngising nga bulad ako ning kuanon karon. Prituhon yatag ni mamang ngadtong ko sa balay. Nya to akong piso. Inana man ta inahan sa kanunay panabang adtong dita sa balay. Nya mong lutuon na ang sago lang mo sa tinapa. Gani ang pansit, magpansit mi guys. Ay nabi. Ahos be. Magsayo mi og ahos ibutang. Ay mo na kay. Andi na. Nang karawan no, siya gidag puli. Hands-on gina siya luto nang makamao gina siya kay ag hands-on magid siya luto-luto. Pa-brown sa naman lunuran din ni Prinsesa tinapa. Sinay dia kay ako na humok na tong miswa ma ay miswa pansit ma hindi naman to mahumok butangay pa na siya og butangan din ang tubig butangan tubig taklubi din na. So, nagbugal naman guys. So, ito na nilunod ang pansit. Kitang chip ko karon. Start now. Okay. So guys, naluto naman ang pansit. Aw atuan na dayon ni ang haunon. Maglutoon. Butang sa oil na oh. Naman ang oil sa ato na ilunod ang bulat. Dito na nato siya. Ang kahumat naman siya. Wala, gamay galing to oil. Gamay ra ang oil. Grabe ka. Sigaon king santol oh. Parisan din naman. Unsa man nga bulad loy, ngisi-ngisi loy. Bukugon man siya, di ka pwede magkaon na ni Bi. Jay. Bukugon man eh.
Una lagi ang timuga na sa una wada. Bakbak. Iloy, hindi naman nakuan sa oil. Siyempre, basta ra. Loy, ibalhin na ning suga. Ano nang haunon kaya magkaon na may butangin na sa kuan no kanang suluto na amo ang Bulad. pansit with bulad. Nga to ra nag-una-una oh. Ang lami ko no yan niluto. Kuha sa tong isa dito ka kuan sa bangko. Alik na soy. Okay, ang ginamos di. Guys, mga unta among sub. A few moments later. Hey guys, so karon is mangwa mig merba daga na kay unodo. Si Kuya Bunsoy nagkat-kat na. Nang kandeng wa pa natigway. Nya ara man tong baboy, to arang baboy ni nanay guys. Naday mi karon nila nanay guys. Naglakaw-lakaw ni. Ganun di ka bunga da. Pero dito, parang nga tayo ibigay mo dito sa upload sa inyong mga doon. Ay, Bunsoy lagi ko ayo Kuya Bunsoy. Askin mo. Awa ba? Kanang ano rin. Tumurad lamang ading kay sa dagkas kuan. Tong uban.
Dako kayo na. Anong trukin? Kinayan na dito. Manay dapat sinanay ko an. Tulikan? Ito dito ganun na. Oh, dito dito ano dito dito. Tara tara tara. Ano ba nito sa ang kaimot? Pero karan. Ito balik bukas bukan. Ito sudah mulai bukas. Jangan. Grabe sago Di man nagkabalik ko dito da. Kebalik na yun. Ito na lang sa ubo. Ako kuan di na kaya gani. Balik na ano ni bibili. Hindi na ko dito na. Balik karon ito ano. Kay karon gabok na. Ansa. Awa na, hindi pa lag-on pa. Unta bigi ni mamatay ba? Gunog sa bunga. Ay mo dun ano, Sara? Ano lang hanggat na. Guna to, abot ito din. Agak nakakaya kaya ka ba dyan? Kasi ka so guys, taga naman nakuha. So karon is magsaka tanga naka videographer. So nara mga bunga guys, tagan kay Merba. Merba dai ni guys no. So iladanin Merba ni apa Say kay bunsoy nara. Sagol na diyang tambis, merba ug suwa. Para di mi kasaban pagpauli. Storytelling na lang din pag-abot. Tara dito ubos. Makan din sa uwas ganyan na. Tumigikan sa ubos ganina eh. Ay. Kamera day duwa ni Kabunsoy na din hey guys. Lang magplaster. Muna karagan bunga din ni guys. Ila nanay merba. Kanaog nakakabunsoy? Marba guys. Lami siya ni siya nga marba kay ano siya. Ito ko balot kami kasi manigas bonsai. Daut lagi. Ay, tagak guys. Sa sangahan rata nagkaon. Ito sa kabunsoy dito sa ubos. Dan kita narao. Hiratag kaon. Mukbang hotdon tani. Kuha din tag isa guys. Pangabuton naman namo ni guys. Mamuwak. Wow. May ka siya. Tamis ka. May ka guys. Tamis. Balik naman to si Kuya Agam. Si Kuya Agam. Bukas mo. Kung makuan sa lain ba, payag mo din ba? Palo mi. Parang nerba. Ay! Ito mak nanay. Hindi man. At ang panimot. Nga panilap lagi nay.
Daong kay hinog. Napay baboy ako bawgan. Daong kay hinog sa taas. Guys. Feel you. Nakato din mga patay dudong. Oh, nangwa may kuan ganina. Tuwa. Suwa o kuan. Tamis kini guys. Napoy kuan na ni sa ilalim tambis. Uy, apanit para ba? Gabiin na. Kamu. Anong Mong kuha guys, suwa, merba og asaram tong Ano, Ano ni? sa ilalim princess kidi. ay tara tambes. Natambis sa ilalim. May tambes gid dalang guys. Kasi nanay guys, tigoy sa baboy. The next day. Balanzi, balanzi. Zubangli, bangli, hangui, hangui. Tem, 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 tipo, tipo, tipo. Nata, binili ko na ng tambi, dumbi. Sana, igatang silupin. Ngayon kape oh. Nakalo ninyo lang yan sa mga kuan, happy tarbang Girl Scout po da. A few moments later. Ma, mama, tara ako itawag di tata ba? Kainod sino kata ba? Hindi daw siya ganahan ni tata. Tada. Bisbis og mga tanom guys. Agoy. Good, ko apil dira ma. Mirba oh. Guys, may isang mirba din guys. Isang garba. Tagalog na. Ang taon ba? At yung ba ano? Yung man siya patuod ba? Sa Arabia? Hindi. Ungkol ba? Luan yung baboy. Kaila ka pa? Sa Ungkol? Sila iya idadadad ko sa bata mo. Jay na maligya siyang mirba. Palit mo dani guys, tagtulong 5 dani. Ala. Negosyante ba gini nga bata ay.
Kan bagay ito sobra. Dagan ba kayo diyan? Oh, sila ra bang Robinson daw, Ay, dudu kamo kas. sa untuk merba guys, oh. Sila lulong. Ang na kayo ni guys. Kay merba guys, oh. Pakita man. Pakita man. Pakita. Ang kay merba guys, ug tambis. Ya, tambis ug merba. Pagsaan nila. Asloman, wa may magpalit na kay aslom. Tam isla ni uban. Wala mo isa ni uban. Pamalit na mo guys, ha.